aron sa pag-adorno sa Kristiyano. 1 Pedro Kapitulo 3 versikulo 3 paingon sa 4. Ngang inyong pagdayandayan dili ang sa gawas nga sa pagsalapid sa buhok, sa pagdayandayan sa mga alahas nga bulawan, o sa pagsulob sa hamili nga mga biste, kundili sa tinago nga tawo sa kasing-kasing, sa biste nga dili madunoton, sa maaghop nga espiritu ug makigdaiton, nga maoy mahal gayod sa atubangan sa Dios. Ang Dios nga naglalang sa tanan nga matahom ug maayo nga gipunting sa mata, usa ka mahigugmaon sa matahom. Gipakita niya kanimo kung giunsa niya pagbana-bana ang tinuod nga katahom, ang dayan-dayan sa usa ka maaghop ug malinawon nga espiritu, anaa sa iyang pananaw sa dakong bili. Unsa kagamay ang bili sa bulawan o mga perlas o mahal nga mga panapton kung itandi sa katahom ni Kristo. Ang natural nga katahom naglangkob sa simetriya o ang panag-uyon nga proportion sa mga bahin, ang usa sa usa. Apan ang espirituhanong katahom naglangkob sa panag-uyon o pagkasama sa atong mga kalag ngadto kang Hesus. Kini maghimo sa tag-iya niini nga mas bililhon pa kaysa lunsay nga bulawan, bisan pa ang bulawan nga sidsid sa offer. Ang grasya ni Kristo sa pagkatinuod usa ka bililhon nga dayan-dayan. Kini nagbayaw og nagpadako sa tag-iya niini og nagpabanaag sa mga silaw sa himaya ngadto sa uban, nagdani usab kanila ngadto sa tinubdan sa kahayag ug panalangin. Ang atong panagway sa tanang bahin kinahanglang mailhan sa kahapsay, kaligdong ug kaputli. Apan ang pulong sa Dios wala maghatag og pagtugot sa paghimo og mga pagbag-o sa mga biste tungod lamang sa uso aron kita mahisama sa kalibutan. Ang mga Kristohanon dili angay nga magdayan-dayan sa tawo pinaagi sa mahalon nga panapton o mahalon nga mga dayan-dayan. Ang tanan nga matinguhaon sa pagpangita sa grasya ni Kristo magapatalinghog sa bililhon nga mga pulong sa pagtudlo nga dinasig sa Dios. Bisan ang estilo sa biste magpadayag sa kamatuoran sa Ebanghelyo. Husto ang paghigugma sa katahom ug pagtinguha niini. Apan ang Dios nagtinguha nga atong higugmaon ug pangitaon una ang labing taas nga katahom kanang dili madunot. Walay panggawas nga dayan-dayan ang makapaanggid sa bili o katahom ni anang maaghop og malinawon nga espiritu. Ang pinong lino, maputi og mahinlo nga isulob sa tanang balaan sa yuta. Kini nga bisti maghimo kanila nga matahom og hinigugma dinhi, ug sa ulahi mao ang ilang marka sa pagsulod sa palasyo sa hari.